Sa diha nga nasakit si King Hezekiah, nagampo siya sa Ginoo. Miatubang siya sa bungbong ug mihilak. Kabalo ba ka kung unsa ang tubag sa Ginoo sa iyahang pagampo? Ingon ang Ginoo sa iya, nakita ko ang imong mga luha ug nadungog ko ang imong mga pagampo. Busa dungagan ko og 15 ka tuig ang imong kinabuhi. Remember kung unsa ang gingon sa Ginoo. Ingon siya, nakita ko ang imong mga luha. Nadungog ko ang imong mga pagampo. Higala igsuon sama kang King Hezekiah. Sa diha nga nasakit siya, nagampo siya sa Ginoo. Sa diha nga nagampo siya, nakita sa Ginoo ang iyang paghilak. Nadungog sa Ginoo ang iyang mga pagtuaw diha kaniya. Ug diha nimo, kung niampo ka, miduol ka sa Ginoo, sa diha nga naghilak ka diha sa tubangan sa Ginoo, kabalo ba ka nga nakita na niya? Ug nadungog niya ang imong mga pagampo. Mao na nga dasigon ta ka, bisag unsa man ang imong pagsulay karon nga imong na sinati sa imong kinabuhi karon, duol diha sa Ginoo. Ihilak na diha niya kay ang Ginoo nga atong gialagaran nagapaminaw o nagatanaw sa imong sitwasyon. Ang pingan kaniya busa duol diha sa mga pagampo.